Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Aris. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ako naman muna. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mao kini nga sa kalalaki nga taga Naga City, Cebu. Nga tumantatampo, nagdasingan nga Aris. Asa man ka mo eskwela ni college nimo? Wabling ko may baw. Magdagad ako ng papa kung asa ko ni paskulahon. Maayon ta parehas ng gyapon tag eskwelahan no? Maayon ta, Jane. O sabi ginutan ay pagkigsultihan ako nimo. Pwede bang muhangyo ko nimo nga ikaw launay bantay sa tindahan? Ha? Si Kuya Ralph day pa? Naibaw ba ka nga nato'y maabot na pamilya? Mabdos iyang uyab nga si Christy. Miingon to na ko nga nakuno siya gi-applyan nga trabaho para gawas. Oh, mularga siya sa gawas? Oo, mao nga undang na sa karong tuig ka. Kaya huwag mo bantay sa tindahan, God. Tiguang na pod baya ko. Unya ang imo magguwa nga babae, dugay ra mato na minyo. Si Charles pod nga imo manghod. Dili pod makaundang. Kaya naman to'y gimintin nga grado. Anugon masabtaw ng scholarship kung dili mapadayon. Pero ay nagkabalaka. Puhon kung makakita taglaing paagi, pwede na ka nga mobalik sa imong pag-eskwela. Basin pali ay, magkatabang yun sa si kuya nimo sa imong pag-eskwela, puhon. Pa. Ha? Dili ka makapadayon sa college? O, Jane. Mao ba? Parehas data. Oh, ha? Imposible, sad. May issue sa kwarta inyong pamilya, good. Unya, di na hinuon ka makapadayon. Aris mabdos ko. Ah. Mao sa nihinom na nga nakikita ko ni Muron. Ha? Unsaon man ni nato? Jane, tinuod ka? Huwag ka magbinuon. Wa lagi. Niya, tanawa ang piti. Duha ka linya nga puwa. Buti pasabot. Positive nga mabtos ko. Kinuo ko. Aris, sultihan na nato sa papa ni mos tinuod. Jane, ibaw kang di pa pwede. Bata pa kita. Anya ako. Unsaon naman lang ko. Jane. Mag 3 years na ta. Pero bisag kausa, wag gibahitabo nga imo kong gipila-ila nila. Jane, sorry. Isaad ako nimo. Kung matarong na ni akong kinabuhi, balikon ta ka. Ayaw na, Aris. Oh. Dili na ko mula akong panimo.
Taas na kayong higayon nga sige na lang ako may mag-agad di mo. Ikapoy na ko. Ayaw ka bala ka. Buhion ko ni nga akong anak bisag wa ka. Jane. Pasaylo ako, Jane. Pasaylo ako. Di pa lang yun ako kaya sa pagkakaroon. Tabo ko'y mga pangandoy nga kinahanglan akong tumanon. Nanura gid mig mga kabalayan ron, sir, kay nangita mig pwede na mong kasponsoran para kolehiyo nga mga less fortunate. Mao ba, day? Mm. Naunta ko'y anak na undang intaon kay usaon. Di naman ako kaya ko. Kinitindahan na mo. Nagkawa na sa ikla ko. Pero, Pwede ko, anak, te? Aris, Pa, gusto kay kong makapadayog eskwela pa. kaya ni mo. Ang tindahan, usaon naman lang. Ay, kabala ka pa. Kaya ako. Dong Aris. Sige. Nia ang mga requirements para sa scholarship application nimo oh. Og once ma-provide din nimong tanan, contact lang anang number nga naa sa ubos, ha? Sige, te. Salamat. Yo! Paktis! Ya asin pod! Sige, Dong. Kadito, ha? Kagre. Hindi mo na ilalim ng idungan ang pagskwila o ang pagsige na bantay rin sa tindahan. Sige lang. Agwantahon ko lang yun eh. Hangtod nga, makahuman ko sa kong pagskwila. Pila rin tayo pagdagan sa panahon. Si Jane ka. Kumusta na ka siya? Taod-taod na po nga, wala ko'y balita pa niya. Wala sa J update sa iyang social media accounts. Sorry, Jane. Sorry, gid kayo. Mayong pag-abot, Ralph. Pasensya na kayo ninyo pa. Huwag ko ikadalit ninyo. Usaon nga, pakyas man ko sa akong pagpanarbaho dito sa gawas. Naskaman noon ko. Ay, okay na na, uy. Ang importante, luwas ka. Mayong pag-abot, kuya. Salamat, Aris. Pa, doon ako'y problema pa. Huwag ko'y kwarta para inigpanganak sa akong asawa. Pila ra baya ko kabuhan dito sa gawas unya na naskam pagid ko. Ay, sus. Lahi income da sa tindahan, oh. Kana na la'y kuha, eh. Og Aris, nahibaw ko nga nagtigom sa kagkwarta. Sa sige ni mo og bantay sa tindahan. Ipagamit lang sana ni kuya ni mo. May na lang na makapuno-puno. Sige, pa. Wara di gapoy kwintang kong kahago sa pagbantay sa tindahan. Kaya nga akong tinigom. Mapunta ram day gihapon sa asawa ni kuya para sa iyong pagpanganak.
Unsa ni? Maningkamot ang igug ako. Aron puhon. Dili ko makahasol ni Papa. Anak, sa inyong tanan nga managsuon, ikaw magyapabor kaayo. Doon na ay nindot nga trabaho. Nabagi si kuya nimo. Sige bitaw kong tabang pa. Ganun des kuya. Usaon nga mablos naman po ng iyang asawa. Pa. Alang lain na pagsabot ha. Oh, Pero angay tingali nga eh. Istoryahan ng kuya. Gadi magpalabi og panganak. Di sa tanang panahon pa, nakipundo. O nakigpundo. Unsaon na lang si Bako kung doon na tay mga emergency. Kinsa may lain yung kaduulan. yawa ka ra. Niarang-arang lang gani ka. Taas ka na kaing manulti. Ah, Kuya Haris, igsuon pagyahapon na nimo. Obligado ka mo tabang kay igsuon na nimo. pa. Si Ate Aryan. Ang maguwan akong babae. Unsab kay Toyo, ani. Hello? Dong Aris, pasensya kayo kahakong nanawag ko ni mo gingon anding orasa. Oh. Te? Naghila ka? Dong pwede ko makahuwam og balik ni mo. Nag-away na magudnis akong banapod. Kaya nasakpan ako siya nga na babae. Uya dili siya buhatag og kwarta para tuition sa mga bata. Hapit na biya nila exam. Ate, di ba giing na naman ka? Buwagi na nabana ni mo kay wanay ayo. Dong lisod kaayo. Nami mga bata. Unya ikaw. Okay ra gid ka nga. Mo na sitwasyon ninyo. Nga magdako ang mga bata nga mao nay makita nila silang amahan o ginahan nga magsigig away. Dong, please. Ayaw na lang ko't pagsigigiyaw-yaw. Ayaw dong agi akong stress rong panahon na. Makapahuwa man ka ako. Ay. Nanala sige. Asam na ko isen. Uy, karon nam ding Sabado ang birthday nako. Mag-unsa ka ko ugma, no? Makipangaon lang ko nilas gawas eh. Dili ko pwede Haris eh. Pasensya kayo. Naku importanteng lakaw ug magod. Mao ba kuya? Sige na lang. Okay na. Si Papa Suwaye, ubaga si Aryan. Sige kuya. Tawagan ako. Na, dong pasensya kaayo. Dili ko pwede. Makipangaon sa akong bana na mo, good. So nagka-okay na mo si mong banat eh? O, dong. Imo na ra magiging mag-away, good. Magkauli ra dayon. Grabe sa ninyo eh. Makapahiubos mo muna ko. Oh, Aris. Kuya, kog toyo nimo aron nga makikistorya nimo. Doon sa imo nga gichat sa group chat sa atong pamilya. Sa may problema nimo?
Ano na boy na mahinuong ka sa tanan ni mo mga natabang sa atong pamilya? Kontra detos buot ni mo? Grabe pa. Hasta ikaw. Wa ka mahinumdum unsarong adlaw pa. Birthday na ko ron pa. Pero bisag usa ninyo, wa gyud na kahinumdum. Pero kung doon na gani mo ihangyo na ko, doon na may pangayoon. Bisag kadlaon pa na, di mo magduhad-duhag tawag na ko. Di man ko gustong mabuy-buy. Pero kung ako na gani ang magkinahanglan ninyo, wa mo. Pero gusto mo, kung kamo mo'y magkinahanglan, kinahanglan na apirmi. Kay kung wa ko'y gahatag, ako pa hinoy bati. Kana tungod kay wa ka pa'y obligasyon. Ugagi mo mga isuuna na. Wa gani ko makaila kung unsay pangan sa kong anak ron o kumusta ang iyang kahimtang. Pasensya na ba? Unsa? Pasensya na. Oras na sa tingali nga ang akong kaugalingon na sad mo'y akong unahon. Aris. Nangayon ako pasaylo sila sa papa, ingon man ang akong mga igsoon. Pero karon, na-realize na ko nga dili siguro maayo nga magsige na lang kog hatag. Kay unsaon nila sa pagkat-on kung na ako pirmi nga musaw silang problema. Karon, nagka-communicate migbalik ni Jane para sa among anak. Og aning kamot yung kong mayo nga mahatag na ko niya ang tanang hulip sa mga katuigan nga wa ko siyang kiliran. Pasalamatan sa ko ni Jane nga gihatagan ko niya higayon bisad maman sa kong gibuhat nga pagtalikod niya sa kong obligasyon. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN.